yuta mayroon sa langit. Ang kalan mo na sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Uba sa'y luha kami sa amo mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunualusa kami sa damutan. Luwasa kami, Ginoo, sa tanang